pulong sa Ginoo samtang akong basahon ang unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 12, 13 o 27. For as the body is one and hath many members, o saray lawas, pero daghang membro. And all the members of that one body, being many, are one body. So also is Christ. For by one Spirit are we all baptized into one body, whether we be Jews or Gentiles, whether we be bond or free, and had been made to drink one Spirit, into one Spirit. Now, ye are the body of Christ, and members in particular. No, napay Bisaya diha. Okay. Kani kay klaro kaayo. Maingon nga ang lawas usara ug may daghang mga bahin, ug ang tanang mga bahin sa lawas sanglit daghan o sa lamang kalawas mauman usab si Kristo. Usa lang kabuok ang Ginoo. Kay kitang tanan gibautismohan diha sa usa ka espiritu aron mausa ka lawas. Bisan mga Hudyo kun mga Kristiyanhon, bisan mga ulipon kun dili ulipon, kitang tanan gipainom sa usa ka espiritu. Kamo karon kamo mao ang lawas ni Kristo og tagsa-tagsa mga bahin ni ana. Now, nining maong kahaponon, dadon mo nako ka mga igsuon, nagpray naman ta. No second class Christian. Ang tanan magaingon, no second class Christian. Oh, unsa man ha? The church is still the church. Amen. First class ta. Dili ta second class nga Kristohanon. Palakpaki ang inyong kaugalingon, atong paugalingon, atong palakpakan. I am a first class Christian. Amen. Hallelujah. Mura magamay raman tong palakpak sa mga first class nga mga Kristohanon. Amen. Samtang naghimo mig prayer sa mga nag-take og board exam, nag-take og nursing exam. Hallelujah. Kung gamay lang akong istorya, ila yung ginatagaan og pagtagad. Ingon ako, kamo mahimo mo mga registered nurse. Ang response ay, yehey! Wa pa na ka-exam. Hallelujah. Sulti pa lang nako to. Mahimo mong mga lit passer. Syagit din sila magigsunan. Unya karon, ingon ako, no Christian, no second class Christian. Mga first class tan Kristohanon. Bidabe, kinahanglan na og standing ovation sa mga first class na Kristohanon. Wala pa makumbinsi ang uban. Sige lang. Ang uban na ay gipangkugos, di katindog. Ang importante ang atong response, mga first class tang Kristohanon. Amen. Dili ta second class, Brother Anoy. Amen. Hallelujah. So may bawaan man ginato ni karon kung mga second class pa ta, first class og nalaslas. Amen. Hallelujah. The church is still the church. Hallelujah. Why pagkausab ang iglesia? Amen. Magkausap-usap man ang dagway sa pastor o sa simbahan. Pero ang church, still the church. Palakpakan nato ang Ginoo. God perpetuates His church by doing individual lives. Generation after generation. Unsay gibuhat sa Ginoo sa adlaw sa Pentecostes. Those who are truly Christians today are not in any way inferior to those who were truly Christian then. Such are the eternal promises of Jesus Christ to God's believing people. Kay daghan Kristohanon, inferiority complex. Amen. Ilang gitan-aw ang ilang kaugalingon, makaluluoy. Mo bitaw hinungdan mo ingon si Pastor Abad, samtang muhangad ta ngadto sa Ginoo, muduol ta sa Ginoo, ayaw duol sa Ginoo nga makalilimos. Makaluluoy. Tanawa ra gud ng mga makililimos.
Kung sa may ilang madawat, gamay dako, sinsilyo. Usahay kindi o sa kabuok. Makalilimos man. Pero ang mga anak, pagsulod sa balay, abli diretso refrigerator. Kaon dayon usay naa dito. Kay mga anak man. Muna nga pagduol na to sa Ginoo, ayaw duol sa Ginoo nga luoy kay ka. Amen. Muduol ta sa Ginoo. Hallelujah, kanang pagduol nato nga ingon nga mga anak sa Ginoo. Amen. Deklarasyon atong ikinahanglan. Kay mo unay gusto sa Ginoo. Hallelujah, ayaw dayon duol sa Ginoong kahilak. I am not against hilak, mga kaisuunan. Amen. Apan gusto nato, hallelujah, nga muduol ta sa Ginoo, atong isulti unsay atong panginahanglan. Madako manag magamay, isulti nato na sa Ginoo. Dili kay pagduol nato, tiyabaw dayon ta. Mangutana gyud na unsa man, unsa may tuyo nimo, ni samot na gyud og hilak. Unsa lagi mo kinahanglan? Wa na ni, wawaw na gyud. Muna nga madili. Madili. Amen. Unyag tibok adlaw ka, sige hilak. Pagkaugma, hilak na pod. Pagkaugma, hilak na pod. Ang uban, enjoy na kaayo kay nadawat na nila ang grasya ug panalangin. Amen. Pero ikaw pabiling gihapon, sige hilak. Hello. The eternal promises of Jesus Christ, of God's believing people. Adunay dayong saad diha kang Kristo. Siya nga nagatuo sa atong Ginoo. Eternal na. Dunay forever nga promise ang Ginoo alang sa iyang mga katawhan. Muna nga dili unta ta ma-inferior, magkaluoy-luoy sa atong kaugalingon. Pobre naman gud mi. Pait ka ining kinabuhi. Wangkig ka ining lawasa. Wangkig ba sa buhi? Amen. Now, next. Do you believe as truth and claim it to us? We should that the true church, as it meets in the name to worship the presence, find Christ still giving himself in the life of our fellowship. It is not the form that make the church of its service. Kay ang atong gibuhat dinhi, di lang kay ni worship ta. Amen. Tungod kay nindot kaayo ang mga mag-aawit, mga magtutugtog, ang atong media team, ang tanan nga presentasyon maayo kaayo. Apan ni ata dinhi, dili tungod nila. Amen. Hallelujah. Ni ata dinhi because of the presence and the name that make the church. Kay dili magpulos ang dako kaing building. Daghan kaayong membro. Hallelujah. Pero wala ang presence sa Ginoo. Wala ang ngalan sa Ginoo. Tungod kay the presence and the name, this make the church. Palakpakan nato ang Ginoo. Ang importante dili ako. Kay pwede mong musimba. Bisan ganihang buntag, bisag wala ko. Amen. Ang importante, naa ang presence sa Ginoo. Naa ang iyang panghalan. Kay mapaos na dinig sinyagit magagsuunan. Amen. Nga wa lagyo'y hinungdan. Apan tungod kay nganong misinggit tungod kay kahibaluta nga nakadungog ang Ginoo sa atong singgit. Kay kung bungol-bungol Pastor Arlene ang Ginoo, di na ako mosinggit oy. Sinyasa na lang nako na ang Ginoo. Pero kay nakadungog man siya, mosinggit That's the logic. Tungod kay dili man bungol ang Ginoo, singgit yun Kaya kung bungol pa siya, useless ang atong singgit. Ato lang siyasan. No? Na ditong Ginoo, na dito, na po dito. Impas. Human. Way kaugat-ugat, pero kay samtang naa ang Ginoo, nakadungog siya. Oh. Gusto nato nga mapulabaw gyud ang atong mga tingog. Hallelujah. Gusto nato nga makadungog ang Ginoo. Ingon ang uban, ngano bungol gyud ang inyong Ginoo, singgit-singgit gyud mo diha. Hello. Wa sila kahibalo. Ingna lang buhi man gud among Ginoo, mo nang singgit mi. Kay gusto namo nga maklaro gyud ang among tingog. Kay naay daghang mga tao gusto mo singgit, praise the Lord, hallelujah, di nakatingog. Kung may gusto ninyo magagsunan, di na maningog?
puyo na tas minteryo ang nagwa na tingugay. Oh, tungod kay naaman tas sa gitawag og atmosphere sa mga buhi, ayaw pagpakahilom. Oh, ayaw pagtulog-tulog. Asa naman ang katog, kaluyan. Namo kayo ba, sige practice o kamatay ba? O mag-Facebook, sigahon yun ang mata. O niyang magwali, piyong-piyong. Hello. Wala ko rin nga sabag, katawa manggani ko. Amen. Praise God. The presence and the name make the church. Kay bisan o gamay lang mo kabuok, tulura mo. Ang Bible nagaingon, where two or three are gathered together in my name, I am in the midst of them. Amen. Kung importante nga na may bubong, balay, panagtigom, apan ang ikinahanglan sa Ginoo, duha o tulo, nga magkakatigom na ako sa ilang taliwala. So the presence and the name makes the church. Wherever people are gathered together in the name, there also is the presence. The presence and the name constitute the true assembly of believers. Una nga, importante kaayo ang presence sa Ginoo. Importante kaayo ang pangalan sa Ginoo. Kay diha, magisun magkaplagan ang tinuod nga asembliya sa gitawag mga magtutuo. Hello? Unsa man ang daghang kaayong mga programa, daghang kaayong mga pakulo, halalo daghang kaayong mga sistema, praise God, without the presence. Amen. Doon ako'y nailhan, di lang ko mag-mention og relihiyon nga pastor kanindot sa among simbahan. Murag katong atong simbahan diri sa una, puro air condition gyapon, kanang tanan puro buslot ba. Amen unya. Yung siya pastor, abi nimo, diri na gyud sa simbahan na ako na talagsaon gyud eh. Amo simbahan 14 ninduta gyud. Pero di na ako mabatsagan nga naay presence sa Ginoo dito. Muari gyud siya ngari. Iyo siya pastor, bisag ingon ani lang ni. Apo kabalo ko mo na Diyos nagkatamay ato magigsuonan. Ay pati man yung luuya po itong pagsugod lagi. Amen. Ako lang gilimot-limutan pero kabalo ko ngayang mata wa kay gitanaw sa mga buslot. Amen. Pero siya pastor lahi gyud. Pinasahi gyud ni diri. Tungod kay naa diri ang tinuod nga presence sa Ginoo. Luoy kay tan-awon pastor pero inig mo sulod ka dinhi. Amen. Di ka kasabot sa imong pagbati. And what's the reason behind? The reason behind is the presence of God. Domingo pa lang, Lunes pa lang, Martes pa lang, ang ato mga pag-ampo Ginoo sa matag sulod, sa matag individual sulod sa simbahan. Ilang mabatsyagan ang imong presensya Ginoo. Halalo regardless of unsa ka kahitabo sa sulod, ang importante ang imong presence. Kasulay na mo nga simba mo nga mura mo nisulod mo simbahan uga pag uli porting uga ha. Muingon ka may pagwa ko ni simba. May pag natulog, ginansya pagmuta. Pero pag sulod nimo diri, hallelujah, uga kang sulod, discourage ka gikan sa gawas sa imong panimalay, grabing kagubot, grabe nga mga challenges. Pag sulod nimo sa sulod sa simbahan, nabatsyagan nimo ang kalayo, ang tubig, ang gahom, ang atmosphere sa Ginoo. Lami kayo di iuli. Usay abugo na lang, lalimang ka magigsuunan. May mga time nga, o sige, pamauli na mo, humanasim ba? Paso, sige lang good. Sa balag-wala pa na humasimba, diri na good me. Pero kaning simba nga, walay lami, imong pagbati mo nagway lami. So tuy pas alas 12. Amen, hallelujah. Kanabitang wa ka makadawat sa presence sa Ginoo, bugat ka imong lawas. Pero matingala ka sa dihang ang presence sa Ginoo nagapanglihok. Amen, matingala ka. Fulfilling ka na kung pagsimba. Ug maunta na po simba. Diri din ang kita kalikay magkagisunan. Tanang adlaw, buntag gabi. Ay, nahiningon ako, pastor. Kano sa ka mo balik ang panagtigong, pastor? Lami na kayo simba.
Sige lang sister, maabot ra gyud nga mo simba ra gitag balik. Ni balik bitaw ang simba, hanto doon, wa gihapon siya kasimba. Kada bitong maanad na way simba-simba. Naanad kag simba unya na undangan, murag lain kay paminaw nimo. Unya nadugay na naanad na kang away simba. Ay, dindot man pudi ay. Abtag tuig. Hapit na magduha ka tuig ang pandemic, wa naguko ka kita. Hello. Now, this bring to light a most wonderful. Ano to? Next. Kini mo hatod ganato og kahayag nini mo ang wonderful nga kamatuoran. In the body of Christ there are no insignificant congregation. Each has his name and each is honored by his presence. Diha sa lawas ni Kristo, walay kaayo insignificant magigsunan. Di kaayo mahinungdanon ang atong kinabuhi. Bisag na atay mga pangalan, matag usa kanato honored man ta magigsunan, pero pinaagi sa presence sa Ginoo. Makita nimo, hallelujah, mo samot kanimo ang gitawag og light nining maong wonderful nga kamatuoran nga bisan og kitang tanan diri. Amen. Daghan man sa inyo mga si Brother Bubong manager sa mga gitawag natong bangko, na mga maestra, na mga doktor diri, na mga nurse. Amen. Naglain ang mga degree, doon ay mga pangalan, mga honored nga mga klaseng mga tao, na mga daghang CEO diri. Si Brother Ricky, CEO sa iyang negosyo. Si Brother Tata, CEO. Pagka may gamay lang magigsunan. Pero, hallelujah, wala ta diri aron nga magpanilabuanay unsang posisyon na ata. Amen. Ang tanan nga naa diri pantay-pantay by His presence. Pinaagi sa presence sa Ginoo. Kitang tanan pantay-pantay sa presensya sa atong Ginoo. Kung kinahanglan ka mamuligid sa presence sa Ginoo, mulukso-lukso, musayaw sa pagdaig sa Ginoo, hallelujah, mo kini ang presensya sa Dios. Palakpakan natong himayaon, daygon ang ngalan sa atong Ginoo. Dunay usa ka young pastor, when he introduced to a well-known church leader, og may comment siya, Doctor, I am sure you don't know me. I am the pastor of just a little rural church. Ingon ang usa ka churchman wisely replied, Young men, there are no little churches. All churches are the same size in God's sight. Amen. Wala kunoy gamay o dako sa simbahan sa panglantaw sa atong Ginoo. Large or small, the church must be an assembly of believers brought together through the name to worship a presence. Magamay man nagmadako ang simbahan. Hallelujah, kinahanglan ang panagtigom sa mga magtotoo. Muhatod sa panaghiusa. Amen, pinaagi ni anang maong pangalan nga pagasimbahon diha sa iyang presensya. The blessed thing is that God does not ask whether it is big church or a little church. Kay na ako'y daghang nadunggan. Dito ta sa kaning simbahan kay daghan kay sila. Dako kaing simbahan nila, dito ta bibo. Diha pa lang sa imong baba, ang imong gisimba dili ang Ginoo ang kabibo. Amen. Praise God. Amen. The blessed thing is that God does not ask whether it is big church or a little church. Amen. Ang gusto sa Ginoo, hallelujah, nga managtigom ang mga katawhan sa Ginoo. Amen. Pinaagi ni anang maong pangalan nga atong pagasimbahon ang iyang presensya. Next slide. Ang mga tao nga naghimo pag-insist sa pagpangutana mahitungod sa size. Dahil ko dungog, malaki ba yung church mo? Ang tingog. Marami ba mga kapatiran? Hindi, wala po kong tingog. Gawa mo ko ihap-ihap. Wala ko gaihap. Kasi hindi yan, dili na ako ang simbahan. Tagalog naman taan noon.
Dili na atong simbahan. Dili po na ako ng mga membro. Mga tao na sa Ginoo. Sige, pangutana. Ang size, ang numero sa mga tao, ngano mangutana na sila? Mga karnal na ang klaseng tao. I know all about such human judgment. Kide, gamay rin simbahan. Di tam simba diha. Kana mga pobre na sila. Wa po na sila mailhi. Kana mga simbahan sa Times Beach. Lapok kayo nilang dalan diha eh. Meanwhile, sultihan ta mo ang Ginoo nag-ingon, it is my church. Ako ng iglesia. They are all my churches. And each has every right to all I bestow. Amen. So karon magigsuunan, atong nagaagpagtagad, the next slide, we must confess that the spiritual temperature among us may often be lower than the early church. Kaya ang pinakamaayong butang, we have the same God. Sa dagkong simbahan o gagmayng simbahan, we have the same God. Naalang na sa mga karnal na klaseng mga tao nga moingon, mas nindot dito kay daghan kay sila. Nindot dito kay irkor ilang simbahan. Nindot dito kay muuna. And that's the carnal mind sitting. Apan sa mga tinuod nga mag-aalagad sa Ginoo. Amen. Regardless unsang kahimtang naa sila. Amen. Ingon pa sa mga simbahan nga akong giduawan. Ingon, Sir, gusto maulaw magud mo invite nimo kay dako na kay talent fee. Dako kay kag bayro nun kung ikaw muwali sa mua. Nako nga, sa masulti nimo ana. Kamera. Aw kamura mo rin sulti. Mo mahibalo ka lang. Ang commitment nako sa Ginoo, may love offering man og wala. Amen, hallelujah. Muwali ko sa maayong balita. Irkon man ni o dili imong simbahan. Makaluluoy man ang dagway sa imong building. Amen, bisan asa kang dapit. Hallelujah nga maabot nako. Muabot ko sa imong dapit. Amen. Kung kinahanglan ka sa akong tabang, mutabang ko sa imo. Nausap ang huna-huna. Because we have the same God. Amen. Palakpakan nato ang Dios. Tanawa ra gud sa sunod nga slide. Israel is an illustration of this concept. The Israel of Moses' time was not the same Israel that basked in David's glory. It was, however, the same Israel by the repetition of procreation. It was the same God. It was the same covenant. It was the same relationship, the same revelation, the same fathers, and the same intention and purpose. It was the same nation. The nation of Israel. But ipasabot, we are belong to the nation of Israel. Nation that blessed by God. Tungod kay we have the same God. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. We have the same covenant. Amen. Wala naman naglahi sa ilang mga pagigsaad. Wala dili lahi ang atong relasyon sa ilang Ginoo. Amen. Dili lahi ang pagpadayag. Lahi ba ang ilahang amahan? We have the same fathers. Intention and purpose. Amen. So, it is with the church of our Lord Jesus Christ, the true church that is alive today. Kining ang context, I am not referring to lifeless, unbelieving churches. Kay naa sa kong pangunahuna ang tinuod nga church, ang assemblies of a faithful believers, the apostolic church. Kay ang mga apostolic church, dunay balaang espiritu. O ang balaang espiritu, among gisgutan ni Sister Russell kaganina hapon. Amen. If there is Holy Spirit inside of you, there is a boldness, adunay kaisog, adunay kalipay, adunay kusog. Amen. Dili patay-patay nga iglesia. Amen.
Dili ba tinuhoon nga iglesia, but the church, even the true church, of faithful believers. The apostolic church. My point is that each generation is a different group of people. But it is the same church that comes down in an unbroken church, unbroken lineal descent from the earliest church. Og akong gi-appreciate o gipasalamatan ang Ginoo sa tanang mga dagko, Dios non nga stalwart in the history sa mga church. Gitawag nato silang mga leaders. Though in reality, silang tanan mga servants. Ikaw ug ako, mga servants at tubangan sa atong Ginoo. Amen. We are part of the church founded by the Lord Jesus Christ. O kini, gina-perpetuate, ginapadayon, pinaagi sa mystery of a new birth. Sa dihang nahimugso ta pag-usab. Amen, we are the part of the church. Muna nga kung kinahanglan nato may suon dinhi. Hallelujah. Kadtong wala pa nakaangkon in the mystery of a new birth. Hallelujah. Dawaton nato ang pagkatao, pagkausaba. Amen. Aron mahimo tang kabahin ni inimong iglesia. Amen. Nga buhi nga iglesia. Therefore, our assembly is that of a Christian believers gathered under a name to worship and adore a presence. Atong daygon himayaon ang ngalan sa Ginoo. Hallelujah! Yes, I content that God is able to do for us today all what that He did in the days of the apostle. Kay kita mga apostolikanhon man. So, hallelujah, kung unsay gibuhat sa Ginoo sa adlaw sa mga apostoles, magaingon ta, oh, the power that is ours. Ang gahom nga naa kanato. Ang potential that we possess. Amen, because He is here. Tungod kay naaman ang Ginoo kauban nato dinhi, we possess the potential. The franchise still stand. There has been no revocation of our charter. Kung masabtan lang nato ni, nga dunay gahom nga gipanag-iya sa mga apostolik kanhon. Ug ang potential nga atong nabatunan, dili potential nga paluoy-luoy, himen paluoy-luoy nga luod mga kigsuunan. Hallelujah, apan ang potential nga naa kanato tungod kay do na may Ginoo nga atong gikauban ug wala nay revokasyon, amen, sa atong prangkisa. Oh, hallelujah. Thank you, Sister Russell, for coming. Amen. Hallelujah. And God willing, praise God, even the falsification of that legal, amen, spiritual documents nga natampered, hallelujah, amen, pwede pa na nga buhaton sa Ginoo. Amen. Because there is no revocation of our charter. Amen. Ang atong nadawatan diha kang Kristo. Amen. We possess the authority gikan sa atong Ginoo. Gusto na ko ngayon tubagon ang next slide. Kitang tanan magaingon anig, no one. Sa diyang akong basahon, what right has any person to tell me, in the name of the Bible teaching, that I belong to a different church from the first century, apostolic church? At tanan magaingon, no one. Who is authorized to tell me that the fire was dim na palong na ang himaya sa Ginoo o ang mighty arm of God Christ is now diminished power? No one. When I read the New Testament, who has been commissioned to say nga magaingon, this is part is not for you. Ang tanang magaingon, no one. That promise is not for you. No one. That promise is not for you. Say, no one. Who has been given the right to stand thus at the door to the kingdom of God. Ang tanang magaingon, no one. Walay makasulti ni besan kinsa nga di kaangayan musulod sa king harian sa Ginoo.
Walay maangayan nga mga tao nga moingon kanimo nga ikaw walay bahin sa gingharian sa Ginoo. No one can tell you that. Amen. Because any kind of teaching or Bible exposition nga makapahunong kanimo from the privileges and the promises of the New Testament is wrong. Kada nga klase nga tao who try to so deprive me is a false teacher. Why? Next slide. Forgiveness, restoration are part of what our Christian gospel and the victorious life in the body of Christ is all about. It is the blood of the everlasting covenant that makes the sinner clean and make the weak strong, providing forgiveness, providing justification through God's mercy and grace. Pwede na kumahuman, ana, magigsuunan, nga ang kapasayloan o restoration, amen, bahin na sa maayong balita nga atong giwali. Ug ang kadaugan sa kinabuhi, diha sa lawas ni Kristo, atong gihisgutan kanunay. Tungod kay aduna may dugo sa gitawad og everlasting covenant. Walay patay, walay hunong, walay undang nga pagigsaad sa Ginoo nga ang tanang gibuhat niya. Amen, nga ang tanang makasasala nga yang gihinluan na ug ang tanang mga mahuyang giligo na sa Ginoo. O githatag ang kapasayloan og pagkamatarong dili sa atong binuhatan. Dili sa doktrina sa United Pentecostal Church, apan pinaagi sa mercy, pinaagi sa grasya sa atong Ginoo, atong nabatunan. Daigo natong himayaon ang ngalan sa atong Ginoo. Woo! What God has made clean, let us never call unclean. Masulti lang na sa tao kung adunay espiritu sa pagkamaghuhukom. But what God has made clean, let us never call unclean. There is a fountain filled with blood. Adunay nagaawas. Hallelujah, nga nagapuno, pinaagi sa iyang dugo. Whatever the past life of a child of God, siya, even ang iyang presenting kinabuhi, is revealed by the Spirit as a beautiful gift from God, witnessing to the Savior in the fellowship of the body. Palakpakan natong himayaon ang ngalan sa Ginoo. Adunay fountain, nagaawas na puno. Hallelujah, pinaagi sa dugo sa Ginoo. Nga bisan unsang mga nanglabay nato, ginapadayag na sa Ginoo, pinaagi sa Espiritu, ang matahom magasa, gikan sa Ginoo. Christ sealed that eternal covenant of grace with His blood when He gave Himself on the cross. It is a covenant that cannot be broken. It is a covenant that never been amended or edited. Usahay kita lang ang di makapasaylo sa atong kinabuhi. Sila lang ang dili makapasaylo sa sayop sa ubang tao. Apan gisilyuhan ng daan sa Ginoo in that eternal covenant of grace. Kay kamakausa lang si Kristo magdupa sa cross. So this is the covenant that cannot be broken. Pakigsaad ni tali sa Ginoo nga walay pagkabungkag. Pakigsaad that never been amended. Bisan kinsang klaseng balaod, mga lawyer man, amen, mga inilaman nga klaseng mga tao, amen, walay makapa-amend ni ini, makapausab ni ini. Why? Because the power and the provision, the promises, and the gifts that mark the early church can belong to us now.
Now, ang gahom, ang provision, ang saan ug ang gasa, nga gimarka kaniadto sa unang iglesia, can belong to us now. Oh, hallelujah. If we let Him, Christ will do in us and through us that which He did and through the committed believers right after Pentecost. Hilabihan kadaghan. The potential is ours. The power, the anointing of God is ours. Though we dare believe that the faithful Christian believers may not experience great new wave of spiritual power. Ingon ang uban lahi ito sa una. Anino pa lang tindog na ang nangamatay, balatian na nga ayo sa anino. Ingon nila, wala na karon, obsolete na ang klase. Walay obsolete sa gahom sa Ginoo. Amen. Walay pagkadaan ang gahom sa Diyos. Amen. Sometimes wa lang nato na discovery. Amen. Halos everyday gina-introduce sa Ginoo ang potential nga naa kanato. Gina-introduce sa Ginoo ang iyang gahom. Amen. Because there is a new wave of spiritual power. Kung atong sultihan ang atong mga anak sa atong kagahapon, they cannot relate to. Sultihan mo sa revival nga hitabo sa ato sa una, dili sila interesado ana. Apan sultihi sila. Amen. Nga makasinati pa kamo sa gitawag dako kaayong revival, espirituhanong gahom nga maabot sa inyong kinabuhi. And that's they are excited to. Sultihan ni may mga anak sa inyong kagahapon, sa inyong pagka-anak kaniadto, they cannot relate. Yamiiran ka sa imong mga anak. Pero sultihi sila nga ang ilang ugma maayo kay mga anak sila sa Ginoo. Amen. Kaniadto, moingon ang atong ginikanan. Mga untag cake, sigaw cake, pobre rata. Muna ang mga lingwahe kaniadto. Kauntag ka ng lami pagkaon. Ay, dili pwede ta mo kaon diha kay mga paralas mga dato. Pobre rata. Di ba mo una sa una? Muna nga ato upbringing purting lisuda. Purting paita. Pero salamat na ablihan ang atong panghunahuna. Ang atong mga anak sa atong kapanahunan karon. Di nato ibalik-balik ang atong kagahapon. Dili na sila sila excited sa imong kagahapon. Excited na sila sa ilang ugma. Giyahi sila sa ilang kaugmaon. Amen. Tungod kay aduna pa'y sinati nila nga dagko, bago, nga balon sa espiritual nga gahom. Amen. Nga ang atong isolde sa atong mga anak sa inyo unyang ministry. Gamiton kamon talagsaon. Dili sama kaniadto. Tungod kay ang Bible nagaingon, mas dako ang ulan kaysa unahan, kaysa mga nag-una. Di ba mabasa na? Amen. Ang dakong ulan. Amen. Wala pag-ibubo sa Ginoo. Amen. Ibubo niya ang katapusang ulan. And this is greater than the former rain. Ang ulan kaniadto, pila ramang kabuok simbahan ang UPC kaniadto. Amen. Mo travel kapag usa ka adlaw aron mo abot ka sa usa ka simbahan, pero karon lahi na. Amen. 5 minutes to nakaspi ka simbahan. Hallelujah. Ang fellowship kaniadto, pila ra ka buok pastor. Amen. Tibok Mindanao na pulo ra ka buok pastor. Unya, konsultihan mo na ako ana, di mo ka relate kay mga tao mong mangbag-o. Kami mga karaang mga tao sa dahilan. Hello. Pero karon magigsuunan. Aduna pa'y dako kaayong experience nga atong maangkon. Mga balod sa espirituhanong gahom. Kasabot mo unsay balod, kanang wave. Mura kag nag-surfing ba? Amen. Musakay ka ibabaw sa mga balod.
Mo experience ka sa mga balod sa itawag spiritual power. Amen. Ang imong mga anak gamiton sa Ginoo unya. Hallelujah. Nga inigtapion nila sa ilang mga kamot sa mga nagbalatian, maulian ang mga masakiton. Di ta magpadalaan ng uban nga obsolete na ang gahom sa Ginoo. Wala na ng speaking in tongues. Wala na na. Nya kung makabig ta ana, musiga na lang atong mata. Musimba ta, lingkod na lang ta. Lingkod, tindog, uli, pauli. Pero lahi ta. The potential is ours. Every Sunday, talagsaong Domingo, matagtigom panasahi. Amen, hallelujah, di ta mangandoy. Amen, nga mo ingon, di ta mo ingon nga, ay, Domingo na po, pagkalaay baya. Ay, Domingo na po, simba na po. Pero salamat sa Ginoo. Wala ko kadungog na din eh. Ang akong nabatsyagan sa atmosphere sa gahom sa Ginoo. Ang tanan excited nga madomingo na. Excited nga mo fellowship na. Excited nga mo matawa pa alas 5. Excited mo mata, wala pa. Ang buluhaton. Tungod kay dunay gahom nga naglihok. Palakpakan nato simbahon ang ngalan sa Ginoo. Come on, clap your hands to Jesus. But it will surely come to those who desire the presence and the blessings of God more than they want anything else. It will come sa mga taong humble, dili hambugiro. Mga taong matinud-anon. Mga taong devoted believers, whoever and wherever they are. Moabot na kung doon na kay pangandoy sa presence sa Ginoo. Moabot na ang panalangin sa Ginoo, labaw pa sa imong gipangandoy. O moabot na kung ang atong kasing-kasing humble, faithful, devoted believers. Bisan kinsa ka man o bisan asa ka man, imo nang mabatunan. Bisan unsang negosyo imong buhaton, bisan unsang trabaho nga imong buhaton, panalanginan o panalanginan ka sa Diyos. Do you accept that? Amen. Ang tanan nga mo dawat niya na ipalakpak niya ang iyang mga kamot. To miss out in any degree on all God's provide for us is tragedy. Hello? Ang tanan nga ma-miss out in any degree sa gitagbo sa Ginoo alang kanato, trahedya na. Grabe nang introduce sa Ginoo, panalangin. Pero mangyamiid gihapon ta. Ako ning gisulti ganiyang buntag dito sa Kabantian Church. Kita lisod ka ita patuuhon. Moingon ang pastor, panalanginan padatuon ang imong pamilya. Mutakili dayon og moingon, baw lang pastor, tuman maghanay mong giingon, pati mang paitan ning kinabuhi Pinahiwi-hiwi pag naong. Ako nga sa para, mura pag nahiwi ang naong. Lisod ka ita makadawat. If you miss out any degree in all that God provide for us, is a tragedy. Pure and simple. No Christian can afford to miss God's best. Tungod kay nahibalo ko nga walay Kristohanon makakaya nga iyang i-miss ang pinakamaayo sa Ginoo. Nidawat pa ka sa iyang pangalan nga imo na i-miss ang iyang grasya. I confess, I want to be in such spiritual condition that I may desire, that I may share in God's blessing as they come, no matter what the cost may be. Mangyamiid lang ang tao, Kristohanon, kung iyang tanawon ang iyahang presenteng kahimtang. Usbon ko, ayaw pagtanaw sa imong karon nga kahimtang. I am just a simple man. I am just a servant. I am just a sulugoon. I am just ingon ani. Di ba ikaw ramay nagpagamay sa imong kaugalingon?
ingna ang Ginoo Lord bisan ingon ani pa ko karon. But because of your grace, Ginoo, ang gusto lang sa Ginoo atong itanom ang atong kaugalingon. Plant yourself. And that's the time mo grown up. Kay walay nagtanom kagarong adlaw namunga na ugma. Dunay principle ang Ginoo diha sa imong pagtanom. Dunay insaktong panahon para nga moani. And no Christian can afford to miss God's blessed. Kay naagoy pinakamaayo sa Ginoo ug ayaw na pakyasa. And I want you as a follower of Christ, an in lineal descent from the apostles, when you meet with fellow believers in the name to honor the presence. Gusto na ako kita highlight to share too in all His fullness. I-share. Sa dihang imong mamit ang kauban nimo nga mga magtotoo. Amen. Atong daygon ang Ginoo. Atong i-honor ang pangalan sa Ginoo. Why? You share unsay naa sa imo. Imong gi-share ang pagkamaayo sa Ginoo. Amen. Imong i-share. Hallelujah. O pinaagi sa imong pag-share. Imong gi-share ang tanang kanatibukan sa pagkaginoo. Ayaw i-share ang imong kapait. Ayaw i-share ang imong kalisod. Usay mag-MC pa ang uban. Galison! Ingon po itong mga bungol-bungol. All the time! All the time! Galison! Ingon po ng MC. Lami lagay labayag sa matis mga kaigsuunan. Ayagon mo sulti anak dari, masuko ko. Amen. Na ang Ginoo nadungog kadungog sa ato. Di ba? 2 or 3 gathered together in His name. Niya mo yung kagalison. Yung po sila all the time. Galisod yun ka all the time. Maunang atong pangapinulungan. Oh, pero galisod yun. Amen. Kamong nagtanaw karon sa live. God is good. Oh, tubag na yun all the time. Praise God. Mabuutan kayo ng mga viewers, mga kaigsuunan. Manindog na. Palakpakan nato ang Ginoo. Human ako kay wala slide, Ruth. Karong gabi una mga kaigsuunan. Kining waliha magigsuunan, ang akong goal ani dili mo mohilak. Doon ay daghang panahon kapanahonan. Gusto na ko nga i-embedded sa atong mga mind. No second class Christian. I am a church. The church is still the church. Muagi man ka og mga daghang mga hagits kinabuhi. Discouragement. Remember, you are the church of the living God. And the church is still the church. No second-class Christian. Walay kategory. Ang tanan belong to the church. Di ta mo ingon ikaw kay mo uni ang imong posisyon diri ka lingkod. No. There is no second-class Christian. The church is still the church. Gusto na ko nga ibutang sa atong panghunahuna nga ang pulong sa Ginoo, I am not a second-class Christian. I belong to the church. The church that is lively. Dili patay nga iglesia. We are alive church.
We are victorious church. We are winning. We belong to a winning side of God. So nining maong kagabhion, hilabihan kadaghan kadako sa resources. Number one, the name Jesus. And this church, walay tao nga nagpakamatay niini. But there was a man, God man, usa ka tao, usa ka Dios nga nagpakatao, nga namatay because of the church. And this church, there is no revocation. No one can amend sa provision sa Ginoo because the church belongs to Jesus. This building is not for church, for God, but you are the church. Yung na Bible, know you not? Ingon siya kay Peter, thou art Peter, upon this rock I will build my church, that even the gates of hell cannot prevail against the church. There is no second-class Christian. The church is still the church. And I speak to you right now. Naghisgot na kanimo ug kanako. We are the church. Is still the church. Blessed